karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Suot lang. Ma'am! Sir! May abot na ang mga ihawon ng baboy! Ako nang ipahilo na ang mga ihawo ng Sabrina. Mura man ko ini og naglipok na. Sa kaya resulta ini among kami niyo ni Rodel, no? Ay, magsuwat na lang ko. Sugda na akong akong bakong sa kilanon. Mas nindot din nga anhi ko sa duol sa bintana magsuwat. Hayahay. Uy, hala, huwag mo na ako ma-off ang akong laptop. Ano nalimtan manin ako? Uy. May nakasuwat naman sa akong laptop. Tabangi ko. Alida. Gihilabtan ni Annalisa ang akong laptop? Klaro kaayo nga si Annalisa naghilabot ini akong laptop. Miss sobra na kinibabayana. Miss sobra na siya. Hoy! Itaro ng higot ng mga baboy, ha? Kay basin wala tayo maihaw sa adlaw sa kasal. Uy, naunsa naman sa niya akong manghod eh. Nagtunggok naman sa ni. Uy, Annalisa! Manoy? Unsa naman sa iglutukan ni mo di si Yuta? Unsa man? Nag-ihap ka gumigas? Ha? May ginuna-una lang ko, Manoy. Unsa man ang ginuna ni mo? Ha? Ibahin na ako, be. Kaya dito na ba kayo kung maglumluong ka sa problema? Mula ka na sa unya ka nga matog. Naloy lang ko ni Ma'am Sabrina. Ug nga nung maluoy man kaniya, ha? Nga dato man na sila. Naaman ay kwarta. Kitang makaluluoy. Kaya kung nilitam narbaho, pas mo tawa tay makaon. Nahadlok lang ko para niya. Unsa? Nga naman? Basin. Basin sa unsa? Nabalaka ko nga. Nga musunod siya og kawa ni Adela. Unsa? Annalisa? Uy, gitawag ka ni Ma'am Sabrina, oh. Mura mo na siya nasuko, Manoy. Doula. Aram mahibaw ta kung nasuko pag yun na siya ni mo. Dali sa Annalisa. Sige, Noy. Sige. Ako ang nagduulan si Ma'am Sabrina. Nang luspat mo ni Annalisa, nahibaw na tingali na siyang saan ako ay. Ma'am Sabrina? Doon nakaisugot na ako. May pangutana lang ko. Unsa man na, ma'am? Sa dihang nagkuha ka sa librong puwa nga gipakuha ni Tita Mercy nimo dito sa akong kwarto. Imo bang gihilabtan na akong laptop? Ha? Kuan, uwa man ko manghilabot sa laptop nimo, ma'am. Ayaw pa makak-analisa. Ma'am, wala lagi ko mamakak. Uwa ko maduol sa imong laptop. Uwa ko manghilabot ini. Annalisa, may nanghilabot sa akong laptop. Naguba ding imong laptop, ma'am? Uwa, taon ko manghilabot, ma'am, uy. Uwa, magubang akong laptop. Pero dunay miabli ini ug nisuwat ini. Ha? Uy, ma'am, uwa, gid ko magsuwat-suwat sa imong laptop, ma'am. Dili magani ko makamang moablig laptop. Annalisa, ayaw na lang pamakak. Ma'am, tuwi ko. Wa ko mohikap sa imong laptop. Dili taon ko makamaumusuwat sa laptop, ma'am. Pero klaro kaayo nga ikaw ang nagsuwat sa laptop. Ang ano nakasiguro man ka, ma'am, nga ako gid ang nagsuwat sa imong laptop. Tungod kay maoni ang gisuwat.
tabangi ko, Alida. Unsa? Mo ka na ang gisuot sa kong laptop ug kita lang ang nahibaw kung unsa ang nga ni Alida. Kitang duha lang ang nagkasinabot nga inay Adela, Alida ang atong litukon kung maghisguta ni Adela. Ano ma'am sabihin na tuwi ko? Nung ako magsuwat, ana, ma'am, wag yun. Bisan pat yun pa ko ni mo karon dayon, dili ako'y nagsuwat, ana. Kung dili ikaw ang nagsuwat ini, kinsa di ay? Annalisa, usa man gusto ko mong hadlokon, no? Ma'am, gusto na kang mupahawa ko ining baya? Gusto ka, di ba? Gusto ka mupahawa ko, di ba? Kanunay ko nimong tambagan mo biya ining baya? Tinuod na, ma'am. Nung ginahadlo ko para nimo, pero ma'am, dili itaw na ko nagsuwat sa imong laptop. Bisag unsa pa isulti nimo. Dili na mausab ang akong pagduda, Annalisa. Ikaw ang nagsuwat sa laptop. Ma'am, basin doon na laing nakabati sa itong panagsulti. Basin doon na laing nahibaw nga giilisan na itong Aleda ang nga Adela. Kinsa man? Sa imo nga nauna, kinsa man sa atong mga kauban dinhi ang nagsuwat ini. Ambot. Kung gusto ka nga mopahawa ko dinhi, Annalisa, ayaw lang paghuna-hunaan na kay dili na mahitabo. Ma'am Sabrina. Dili mahitabo nga biyaan ko si Rodel. Mahal ko siya. Labaw pa sa pagmahali ng Adela niya. Unsa? Palabyon ko ng hitabo, ha? Pero ayaw na ginig usba. Ma'am. Sige na, balik na sa imong trabaho. Oh, ma'am. Pero, wa Gusto na. Ayaw nagpuning akong kalibog sa mga panghitabo ining baya. Imposible nga dili siya nagsuwat sa laptop. Kami rang duha ang nahibaw bahin sa nga ni Adela. Ngag-ilisa na mong Aleda. Si Rodel man ka nang nasa bintana. Naglandaw siya sa layo. Mura magwa sa iyang kaugalingon. Saan naman sa kaiyang yun-huna? Mura man ug doon na siya problema. Manoy Karting. Oh, ano nagkilak man ka? Manoy. Gipasangilan ko ni Ma'am Sabrina og sa nga wala ko mabuhat. Ha? Unsa man sang saa ba? Kuan. May misuwat ko no siyang laptop. Ani ako yung gipasangilan nga misuwat siyang laptop. Anong ikaw mo sa iyang gipasanginlan? Kuan. Ako man yung naabtan nga dito siyang kwarto kanina. Ani ako mananghid nga musod ko kay doon ako'y kuha og libro. Nganong wa man sa kam nanghid? Dili mo ko papananghiro ni Madam Mercy. Unsa? Nganong dili man sa kaniya pa pananghiron? Ambot lang. Naunsa naman tao ng atong among tiguwang na kasayo ba nang giango-ango? Muna bito siyang dalibog no'y Karting. Dili na magsulti ana. Kaya nasa pultahan ng tiguwang. Nagtanaw na to. Nagduda na sa siya nga doon natin istoryahan. Oh. Uy, nagtanaw dali. Annalisa. Annalisa, dali dali. Noy, gitawag na sab ko ni Madam. Annalisa. Naa na Madam. Naunsa naman noon ang among mga agaw. Mura man og mga gipangdagaw. Mga salimuang naman kay utok. Madam Mercy? Gusto kong muinom og tsaa. Yes, Madam. Asa man ako ihatod, Madam, sa imong kwarto? Sa sala. Butangan og sugar, Madam? Naabagoy tsaa nga butangan og sugar. Dili day butangan, Madam. Pagdali. Oo, Madam. Love? Rodel? Sabrina, Love, ngano di ay ka? Unsa may imong gihinuktukan? Mura man og bukat kay kag problema. Mahimo ba nga imo nang i-share nako? Sabrina, unsa ko nimo kamahal?
sulti ikos tinuod. Unsa ko nimo kamahal? Mahal ta kaayo ka, Rodel. Andam ka bang motubang sa kamatayon? Tungod sa maong pagmahal? Rodel. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!